Duha ang namatay ug unom ang nangaangol human ni bangga sa punuan sa Caimito ang usa ka van for rent sa barangay Gibuangan, lungsod sa Barili ganihang buntag. Ani ang report. Naputol kining punuan sa Caimito tungod sa kakusog sa impact sa pagkabangga sa usa ka van nga midat og usab nini. Samtang makita pa ang driver nga ana sa sulod sa sakyanan human sa nitubong insidente sa National Highway Barangay Gibuangan, Barili, Cebu. Pasado alas 8 kaninang buntag. Nisangpot ang disgrasya sa pagkakala sa usa ka pasahero sa van o sa usa ka pedestrian nga nabanggaan ini. Base sa investigasyon sa kapulisan, kusog ang dagan sa van nga gimaniho ni Francis Cortez Pagatpat, 25 anyos, dihang ni suway kini sa pag-overtake sa laing sakyanan. Wa na niini na kontrol ang dagan hinungdan nga nabanggaan ini ang 14 anyos nga pedestrian nga si Iris Umagak. Nilaos ang van ug mibangga sa dakong punuan sa Caimito nga may hinungdan sa pagkamatay sa usa ka pasahero nini nga si Neville Annaba de Varas, 66 anyos, taga Valencia City sa Bukidnon. Samtang laing unom ka mapasahero sa van ang naangol sa naasong insidente. Gidala sa labing duol nga tambalanan. Naglakip nilang Lilibet de Varas, 61 anyos, Antonio Natividad Enriquez, 26 anyos, Princess Don Sombrio Espina, 27 anyos, Kurt Jos Mangasi, 28 anyos, Kathleen Mangasi, 28 anyos, o Kurtly Herrera Mangasi, 30 anyos. Ninglikay kining ato ang driver sa high ace, nawala ang iyang control, then nabangga siya sa Caimito kahoy. Samtang gitanggong na karon sa Barili Police Station ang driver sa van nga ginagdang pasakanog kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide, multiple physical injuries, and damage to property. Pero ang pagkamatay sa tungod sa pagkabangga, no, dili kay natumbahan sa Caimito. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.